Ang ato karong hagit karong panahona mao ang pagdawat sa mensahe sa Ginoo. Kamo, naa moy mensahe nga nadawat sa Ginoo karong adlaw? Inyo bang gidawat? Naay mensahe wa? Unsa man? Oh, dawa kay bao. Ang mensahe sa Ginoo natong tanan mga anak ni Maria, sama sad sa iyang mensahe ni Maria, magmabdos ka. Ana. Nya, musugot mo? Magmabdos mo? Oh, da, wa na. Siya man unsaon na, laki man ko, unsaon pagkamabdos nako? Di mao nay anunsisyon, magmabdos ka, manganak ka. Nya unsa may imong ianak? Manganak ka og balaan, tawga siyag Jesus. Pasabot, mga igsoon, ang mensahe sa Ginoo nato matag adlaw sama ni Maria, ang anunsisyon sa Ginoo nato nga mahimo tang tuburan sa kaluwasan. Nya unsaon man nato nga mahimo tang tuburan sa kaluwasan? Kinahanglan sama ni Maria, magsige ra gitag ingon, "Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong." Kana gyud piting ninduta. Mahimo gitang agents of salvation. Mao bitang sa atong unang pagbasa, pag-announce ni Propeta Isaías sa sugo sa Ginoo ngadto ni katong hari nga Akas ba to? Niingon si Propeta Isaías, ang Ginoo nag-ingon, "Pangayo bisag unsa. Bisag adto pa nas kinaladman sa dagat or kinatumyan sa langit." Unsa may gitubag ni Akas? Niingon siya, "Sulugoon ako sa Ginoo." Niya na. Oy, ang iyang gitubag siya, "Dili nako sulayan ang Ginoo." Sakto ba ya ang iyang tubag? Nganong sulayon man nimo ang Ginoo? Pero wa man nimo sulaya ang Ginoo kung mangayo ka tungod kay gisugo tas Ginoo. Mao bitaw sa atong pagampo sa Amahan namo, gitudluan kita ni Kristo pagpangayo. Importante kay nang mangayo ta. Pero mas importante nga mosugot sabta sa itanyag sa Ginoo nato. Danglitan kamo mga asawa, kung ang imong bana bisyoso kayo, siging inom, sugal, pakapinan pagyog babay. Unsa may sugo sa Ginoo nimo isip asawa? Aron naay kaluwasan, imong sigihag yaw-yaw, usbo nimo ang iyang batasan, maningkamot ka nga mausab gyud iyang batasan niya. Kung dili mausab, imo dayong ingnon, "Buwagan ta gyud kang buanga kag di ka mag-usab. Bantay bitaw, buwagan gyud ka." Anaon, anaon. Ambot lang. Kamo may naibana. Oy, ang sugo sa Ginoo nato mao gyud ang pagpakatao sa iyang pulong. Unsa may mga pulong sa Ginoo nga haom kayo ani? Pasaylua og kapituan kapito. Pasana ang imong cross matag adlaw. Kay matag adlaw man sad siya mag-inom. Nya pagpakamatay para sa imong gihigugma kay mamatay man gyud ka ana dugay. Sa pamay lain? Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas kay nam panahon magmaoy na matamparosan gyud ka ana. Ang ana nya inyo nang pakatawhon kini mga pulunga in relation anang maong sitwasyon, pakatawhon ani mo or di ka mo pakatawa na may ka nga di ko ana, di ko ana, mana ka. Hoy, tubag mo da, lingi-lingi lagi mo. Mao na nabitay ni text nako, "Pader, Apil gid ha sa consecration sa Russia karong adlaw, karong petsa 25, i-consecrate sa Santo Papa. Nagkinahanglan kita aning maong consecration para magmalinaw na ning Russia ug ang Ukraine. Ako na malandong dayon ko nako, murag consecrate ta man sa una, nganong wa man gyapon amo epekto? So wa nay gahom ang Ginoo adtong consecration sa 1984 with Saint John Paul II og sa tanang mga obispo, wa to'y gahom ana ato na sang usban karon. Pero dili sa ni sayop ang buhaton sa atong Santo Papa og sa mga obispo, mga kaparian, di na sayop. Pero dunay dako dihang question mark. Ang nag-consecrate, andam basad nga i-consecrate nila ang ilang kasing-kasing ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria? Mao na dakong consecration, mo na nga niingon diri sa atong ikaduhang pagbasa, wa ko magkinahanglan anang sige mog halad anang mga sinunog nga mananap. Wa ko magkinahanglan ana. Giluod na ko anang purting daghanang libuan ka mga mananap, sigihag sunog. Ang iyang gikinahanglan unsa man? Usa ka mapaubsanon og mahinulsulon nga kasing-kasing. Mao na gikinahanglan Ginoo. Pila ra may paghalad gud ana gud, taas kay tag pagampo, dupa-dupa pa ta, insinso-insinso ta ana. Okay ra kayo. Pero kumusta man ang kasing-kasing sa kunuhay in quotation na nag-consecrate? Consecrated basad ang kasing-kasing? Pero gud ani gud, gamisa ta karon, kanindot ani, misa gud ni. Pero kumusta man inyong kasing-kasing? Nahimo basang Eucharist? Tubag, kinsa dinhi ang muangkon ng akong kasing-kasing Eucharistic? Taas ang kamot. Oh, unsa may gianhin ninyo? Ah, ikaw wa man ko kasabot ana, pader, unsa nang Eucharist? Ana, mamatay na lang ta. Wa mo kasabot? Unsa ning Eucharistia? Kaning atong giambitan karon? La, patay mo diha. Mao ni ang atong pag-ambit og pagdawat sa kasakit, kamatayon og pagkabanhaw ni Kristo, kining Eucharistia. Pasabot iniglakaw nato, andam tang magpasakit, magpakamatay aron dunay kabanhawan. Di ta mahadlok og kasakit, di ta mahadlok og kamatayon basta paras kaayuhan sa atong isig katawo. Kana mao nay meaning sa Eucharistia, mag-inambitay ta kitang tanan aron mapapas ang sala. Mo na kanang inyong mga yuta, ipaambit na na sa silingan. Ayaw kahadlok. Purti pag yun nimo da ka-istrikto anang imong yuta, ipaambit kay ang Eucharistia pag inambitay, dili pag inilugay, dili pag dinumtanay, inambitay. Na ako rin nabasa sa kuan sa Google, ang duha kuno ka anak ni Vice President Leni Robredo minghangyo sa ilang mga supporters nga ihunong na nato kining pagsigig, mga bang naming persons ba, kanibang mga defaming, sana defaming, kanabang makadaot nga mga pulong. Nakakita intawon ang mga anak ni Vice President Leni Robredo nga ayaw mo pagsignan ana mga bubo, mga bulag, mga unsa pa nang anang anaon bitaw nya. Naa sad intawon roy ni viral nga ako sa gyapong nakit-an kay magsigim tagtan-aw, tuwa man ning ilang duha ron sa social media, naay supporter sa kuno to ni BBM nga nag-isa sa iyang support, pero PWD, ang pikas mata ba, kanang buta, kanang napisok ang pikas mata, usa na lang kabuk iyang mata. Porting daghanang ni comment nga mga nagbutang sa dog pink sa ilang kaning ilang background sa ilang vlog, so mga pink to sila. Ingon ni siya sa to, kalahati kang bulag sa katotohanan. Buti sa'yo, mabulag na lang yung kabila mong mata, ana, kaysa mabulag ka sa katotohanan. Ah, kanang mga inana, bitaw kanang mupay, unsa man di na to irespeto nga mo support siya. Nakakita ni ana kay purting react sa mga katusang BBM, gisaway og maayo ang mga kana ganing supporters ni Leni Robredo. Maapil man sad intawon ana ang main nga nagkumpanya, wa man magbuhat tingali ana si Leni, pero ang iyang supporter maapil man. Paras gud ninyo dinhi, kusog kay mong manguan ng inyong mga yuta, mangural nya, kusog kay mo maningil og kuan kaning utang, unya sige mong simba dinhi, nya ako dinhi, moingon gyud na sila nay mga parishioner ni Paderciano, ah. Liwat sa tingin aniya, hangol kay kwarta. Labi na gyud magkinihaay na mo dito, nya pulos mo parishioner dinhi, nya nagkinihaay mo tungod lang anang utlanas yuta nga pila ra ka metros ang nalahap. Unsa may isulti? Ang liwat nas pare, ngwartam sana, sig baligya ng slot. Anaon, maapil kaning ako mga driver, kaning sakristan, kanang mga staff nako diya sa opisina, iniganha niyo sa opisina, mga kusmod kay naong, unsa man? Unsa man ato? Kuwang man eh. Ana. Sa sus, naong ba ang mga naas opisina? O, liwat nas pare. Maapil gidayon ang leader. Muna kita sad, si Maria man kay atong leader. Si Kristo man kay atong gisimba dinhi. Miila man kata sa alliance of two hearts ni Mary og ni Jesus. Kinahanglan maliwat pud ta, mahimo lagi tang Eucharist. Mahimo tang pagkaon ngadtos uban. Dili hilo, dili lason sa ubang tao. Pagkaon. Unsa may pagkaon? Makatagbaw sa panginahanglan, labi na gyud sa kagutom. Kamo karon sa inyong mga silingan, makatagbaw mo o makakuyaw? Makatagbaw mo? Tubag. Hindi. Ang tingog. Oo na. Karon gani wa pa man kita matagbaw kay wa pa mahalin og hurot atong slot. Ngano man? Oh, jutay pang namalit. Nganong jutay mang namalit? Ah, di pa mami among concern kay tas atong kaugalingon. Ah, di lang gyud kong palitan ha, kay di pa man ko concern pa man. Ah, tanawa oh. Concern kay kasi imong kwarta, imong balay, tanawag makanser ka. Di ba? Duol jud ka dinhi ba? Oh, pagsige na kay kong Ginoo in town, Ginoo tabangi taon ko. Sa Ginoo, palit sa salat aron maayo ka. Ninig palit nimo, stage 2 ka, mo stage 4 na. Mo stage 4. Nasa ko'y laing nakit-an nga gi kuan sa YouTube, daghan naman kay nang gawas nga kuan. Sige man kog ingon dinhi no nga wa jud ko kadungog nga naay politisyan nga ang iyang kaatbang iyang gidaig. Di ba ningon ko ana? Karon usbon ko na na. Nakakita ko sa kuan di ay debate, presidential debate, panahon nilang katong sila pa si President Duterte, di ba naa man to si Miriam anhing Ma'am Madam Miriam Defensor? Apil man to siya. Giatake ang iyang pagka stage 4 cancer. Nya gatupad man to sila si President Duterte sa ilang ang ilabang unsa ning ani kanin ani ba? Ana. Oh. Dito, ingon din, nganong midagan pa man ka, madam, ang mga question ba, nga stage 4 naman ka, cancer, wa ba ka maawa sa Pilipinas, nga basig, og mudaog ka pananglitan, mamatay niya ka, ana. Ingon din siya nga, ngano mo stage 4, wa pa man ko mamatay, wa man gibutang sa konstitusyon nga kung naa kay stage 4, mamatay na ka. Ang sana, di nakakadagan. Dagan ko kay nagmahal ko sa atong nasod. Ana. Nya niingon sa murag nagpasing ra man gud kadto akong kuan, pangutana sa Duterte, ingon din siya nga, ikaw, unsa may imong ikasulti sa daan ni kuan siya? Ah, kaninoon idol man gid nako si Madam. Gani proud kay kong gatupad meron idol gini nako. Wa jud ko gikasaway og siya mo daog, support gyud ko niya. Nya tubag sa Miriam, "Ug ako say mamatay, di ama sa Duterte." Kana bang nagkunanay sila ba, parte kung pamakpak sa mga tao kay wa man sila mag-away. Eh, kanindot, no, ingon ana naa din nahitabo di ay. Pero namatay sa lagi taon si kuan, madam. Pero kana bang naay kasing-kasing nana, di ta magsigig away. O tara, sige kog sulti dinhi. Kanus-a man ta mohunong aning atong pangumpanya nga magdinautay, dauton ang kontra aron monindot siya? Musamot baya kag kanin kabati kung manaot kas imong kontra? Karon gud, anak intawong Vice President Leni, nihangyo na sa ilang supporters sa to convince the unconvinced. Mo'y ilang punto: knock at the door of your neighbor, of your opponent. Nindot kaayo kasing-kasing. Ang mga kasing-kasing sa anak ni katong duha ka anak. Mao ni ang gikinahanglan karon. Dili ang pagsinawayay, no? Kay kaning sinawayay mosangko ginis gubat, mao na hitabo ang Russia ug Ukraine. Siging sinawayay, siging ingon ikaw sayop ka. Kana diyon sige hingan mga bubo, mga bayaran, kapoy ba anang paminawon eh? Nya ang usa sad minsan kamo otro pa mong bubo, otro pa mong bayaran. Si Maria wa maghuna-huna unsa kadautan ang kalibutan. Ang iyang gihuna-huna, matuman nako ang sugo sa Ginoo. Hangtod gyud niabot kining iyang pag-ingong yes. Kining gitabtog iyang fiat, ang iyang pag-ingong yes to the word of God. Niabot gyud ni nga wa gyapon siya reklamo sa dihang gibitay na ang iyang anak sa krus. Maura gyapoy iyang gisulti, "Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong." Wa gid na mausab bisan pa sa kasakit ug sa kalipay, sa kinabuhi ug sa kamatayon. Mao na atong buhaton karon ug ang Ginoo mogamit nato para sa kaluwasan. Ang Ginoo mogamit nato para sa pagbag-o, pagnindot sa kalibutan. Di ba ang Espiritu Santo mao may mikonsad ni Maria? Ang gahom si Espiritu Santo hangtod karon mao ba ang gahoma? Mao na kami sa Legion of Mary, ting Atsis maron sa Legion of Mary karon may among annual gathering, Atsis. Ambot gihimo na ba na karon, pandemic pa man. Kaning naagid na nga gitawag og consecration sa kasing-kasing sa matag legionary ngadto sa Ginoo. Ang karabang pagsanong karong panahon na mag reconsecration giron, individual o communal na consecration sa mga Legion of Mary. Ang ako, Legion of Mary gyud ko sukad pa ko 10 anyos man tingali to hangtod karon. Ug mao nay usas akong kuan. Wa na lang ko ron mas spiritual director sa Legion of Mary. Amo nang gaplano ko dinhi sa parokya, maghimo ka ta dinhi Legion of Mary eh. Aron sa ma-exercise nako ang akong pagka Legion of Mary, ang daot sa taning pandemic. Pero basin pa di pa ta mga matay, maghimo ta ana. Ay nindot kay na every year consecration. Nindot kay nagpulong ang consecration sa Legion of Mary. "Imo ako nga tanan, akong rayna og inahan, ug ang tanan nga akoa imo." "I am yours, my mother and my queen, and all that I have is yours." And everything that I have is yours. Nindot kayo, consecration na. Mo na karon mo consecrate sa natos Ginoo, "Imo ako nga tanan, kining akong kwarta, imo na ni." Ahog des kolekta. "Imo ako nga tanan, mahal nga birhen, nya kay naa man ka di ay dihay mga slots, kining akong tanang kwarta ipalit ko nig slot." Ana. Nya unsa man sa itubag ni Maria? "Ako sad, imo ako nga tanan, ug ang tanan karon nga nia nako imo na sad ni." Ah, mo na the whole kingdom of God will be ours. Mo na gitawag og mutual giving, mutual happiness. Sige, manindog na ta.